Usahay na ay mga anak na hilig mulaban kung istoryahan sa ilahang mga ginikanan. Mga anak na masuko kung disiplinahon sa iyahang inahan. Mga anak na mas unahon pa ang barkada kaysa pamilya. Kung gibawalan ka nga magbarkada, tumana sila. Kay kung naabitaw mahitabo nimo, imong pamilya baya ang muatiman sa imuha, dili ang barkada. Kabalo ka, kanang ginapang tambag sa imuhang ginikanan para ragihapon na sa imuha. Kay walay ginikanan na mo-advise ug mga butang nga ikadaot sa ilahang mga anak. Dili baya sa tanang time no nga mag-uban mo. Muabot man din ang panahon na magbuwag mo. Maong pag muabot ang panahon na wala na sila, ready na ka. Ready na ka makipagsapalaran nga ikaw ra. Ug kabalo na ka makasurvive, mawala sila.